duma, tayo ordinaryo. Dati tibagi no kwa, may... Tumamber kami mo. Kenti San Sophie daw ko, so ninto po, ninto Jaco. Wen. Andalin siguro. Dan bawa talugan na. Diyan mo man nga yun. Airport dito. Siyempre kando na. May deliver may man, daman order dang. Kasi dyan, yung kami mga bisnis. Mas pasama. Ano, daram kando na muna. Kung pailaw. Di di pa namin pag-go. Ito na, siyempre. Udah mo timang lako jay kando na. Siyempre, gurtenda pabayada. Magkabing jay presyo na. Yes, ang presyo, lako damo. Bayan sa nga ron. Kaya na kanyami. Sungarod ate, sungarod nga. Nabayag jay yun. Dapat ang kiking partnership. Dapat jay Batangas City. Seminar di jay. Training. Pakalipas di kuwan Karon order ang imen. Tapi aku mau giwa. Tadi jarapas tu. Ako matang. Ating liwata. Ang badok. Wah iya. Dito sa Jadi nangkel mo pangking. tulatan. Maminsan. Uy na, sumulaan. Ito manalpas dra. Biton daw. Kumadagay si Jimmy. Gampalan.